Kung kamoy papilion, unsa may inyong gusto, kanang hugaw o limpyo? Sa inyong balay, gusto mo nga hugaw o limpyo? Inyong naong, gusto mo hugaw o limpyo? Anong gihugaw-hugawan man ninyo anang tap-tap? Aon sa na, makalimpyo na, makahugaw. Hoy, nawa inyong mga beauty, anak. Ano ba, tap-tap? Yang anong nagtap-tapan mo? Hadlok mo sa virus. Hain gagikan ang virus, gikan sa gawas, padong nimo. Si Kristo nag-ingon sa atong ebanghelyo, ang musulod sa atong lawas, dili mo'y makahugaw, kung dili ang mugawas. Na ay virus nga nagikan sa sulod. Mo na'y kuyaw kaayo. Ya, unsa man nga virus, ang gikan sa sulod, padong sa gawas, ang sala. Ang sala. Naamoy sala ron diha, sulod ninyo. Kana, di na madag tap-tap. Nya mao ginay tinuod nga hugaw. Mao nay makapahugaw. Na niagi panghinganlan si Kristo diri. Tanawa kuno wa ba ni diha nimo. Gikan kuno kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna, bad thoughts. Unsa man ang bad thoughts? Kana bang mga biases, prejudices. Lingi ako no na imong tupad. Unsa may mahuna-huna nimo? Unsay musod sa imong nahuna iniglingi nimo ana? Maayo o dautan? Depende. Iglingi nimo sa imong banang palahubog kayo, may palahubog dako ay. Ana, kita sa kas imong anak nga tapulan kayo, ang musod sa imong nahuna, anasang tapulan da, kaon na sada. Kanasang sigig pangutang nimo, wa gi bayad-bayad, nya mosimba, nya kusog ay mingon, peace be with you. Ikaw naong bis bang buang, peace be diha. Basig naa ka nang huna-hunaa ba? Gitawag na siya og daotang huna-huna. Or nagtanaw ba kas pare nga nagsigig ingon nga kanang inyong pangolors buhok, kanang inyong pangiskis kilay, kanang inyong kural, nya nasa misa na sa parian, kural na sa niron. Kilay na sa niron, ana. Kabit na sa niron. Amo na gitawag mga daotang huna-huna. Wa mo ana? Naa, impirnohonon mo. Pagpakighilawas, unsa man ang pakighilawas? Kana bang adultery, partners adultery, gitawag na siya og fornication. Apil na diha ang premarital sex, apil diha ang same sex, basta mga sexual activity na wa gitugot sa Ginoo. Kana bang way mga kasal niya mag-sex? Wa mo ron na nang huna-huna. Wa? Mas buutan pa demos pare. Anay, daghan kayo na karon. Daghan kayo. Maubitan na ka na mga babae nga magpasiksi-siksi. Wa magilaing gihuna-huna na. Kighilawas man gina. Lagi. Unsa may word? Sexy. Unsa man ang sexy? Ang say meaning anang sexy. Oh, mo kibaw? Tanaw, i-google. I-google ba? Ina meaning sa sexy. Sexy gani, it is an appearance that ignites sexual desires. Ang imong gusto nga maglaway ang magtan-aw nimo. Mao na kana bang magpanila pa? Tulaw eh. Hasta pari ba? Hala. Na siya. Naana sa ilawom na to. Inigsulob pa lang sa babae, ana, inigsulob pala sa laki. Kani, siksik ko tanawon, ani. Awa na, sexual desire na pakighilawas na gusto, ana. Nya, unsa man na? Sala, di ana sulod diri. Pagpangawat, kanang mga kawatan. Kamo, sama mo, kawatan, dili. Mayo, pariha daytang. Oy, otrosan mo mga kawatan kay mong dagko. Kana ding mangawat ka sa pitakas imong bana, mangawat ka pitakas imong asawa, mangawat ka sa pitakas imong mama o papa. Kana bang mangawat ka sa bond paper dito sa inyong opisina, mga ballpen, imong dado sa inyo, di kam nanghid.
Unsam day na siya, di na pangawat di ay. Oh, nya ka na ginagmay ra noon na. Nya kanang tanan nga kawatan, magplano man na sila unsaon pagkawat. So di nagasugod dire. Di agasugod. Labaw na ginang mga kawatan nga gitawag natong mga official official thieves. Unsa man ang mga official thieves? Kanang nangawat diha sa ilang opisina. Mao nay official thieves. Managbarong pa na sila. Nindot kay na sila barong. Nindot kay na sila sakyanan. Inigdaga nila sa karsada, naagi mag-una nga, magwangwang, maganaan na pa, tumba-tumba pa. Aron wa nagi mo babag. Nga naman, magdali na sila kanunay. Kaya nga naman, tuapay laing kawatonon sa unahan. Ikaw babag-babagi. Okay, kada nila na pirma, pulos na dunay musod sa ilang bulsa. Luoy kaita, ngawa ka pirma. Nga naman, why musod na to? Kita pa'y papadaplinon, daplin mo. Ana, di ba? Wuk. Ano ba? Daplin ka diya. Ito mong multicab, hapit may mahugs ka na. Daplin. Irog, as daplin. Naku, nga no, maning porti man nilang padaplin na to. Kay muagi di itong naang na nagkidlap-kidlap. Kinsa man to sila? Hinaot unta, nga dili to mga official kawatan. Hinaot lang unta. Oo na, matod pa diri sa atong makadagkuan nasod, sukad ka to nakamatngon kog buot, usa ka dako kayong babag sa atong kalambuan, kanig yung graft and corruption sa atong nasod. Why presidenting nakalumpag ani? Hangtod karon. Nya ming takod na ni hangtod dinhi namo sa simbahan. Pero gamay ra man sa imong kawaton, kolekta ra man, pila ra man sa inyong ihog, das kolekta gud, gamay ra man kay nastanan. Ano man dagko na imong ihog. Oy, kagagmay na inyong ihog. Sunod. Kaning limbong ba kanang imong limbungan ng imong sigkataw. Di ang nagasugod dire. Kana bang pamakak? Kamu mga banarong niya din di mo manglimbong siyong asawa, di mo mamakak. Wa maningog. Nya asam nagasugod ang pamakak, gikan din nas gawas. Padung na nga rin. Kamu mga asawa, di san mo mamakak sa inyong bana. Ano sad? Sa maningog. Ang pare, di mamakak sa parisyoner. Kamu, di san mo mamakak sa pare. Hoy, otro pa mo mga bakakon. Inigana sa Cebu, sa wagi mi, ikahugrong pa dir, kaya wagi mi kwarta. Yan na, dito'y kwarta sa bulsa. Mga bakakon. Dahil lingiw ba, nana. Ayo-ayo des bag, kuha des face mask ka na. Ba mo yung nga batas. Wa kuno kay kwarta. Oy, naaoy. Di lang ni mo yug. Mo na di nagasugo diri giplano na daan. Nya kining mga sala mga igsuon mo ni tinuod nga makahugaw nato bisag limpyo pataglawas. Sama anang please pardon me gamiton ako example kana mga prostitutes nga nabiktima in town niining gitawag natog sex trade. Sa bisan unsang paagi. Mga ligo man na sila, limpyo man na sila, pero kitang magtanaw nga nahibaw tag unsay ilang kinabuhi, muratag. Hugawan tanong. Kami ra yung mga laki ang dili hugawan. Ay, kamo kuno mga bana kamo mga bana din inyong asawa bisag kinsa lang lakiha makahilabot, limpyuhan mo magtanaw nila. Tubag mga bana. Oy. Ako, waman dyan ko'y asawa, pero di gimada. May rasang, wako'y asawa. Pero madre, okay ra. Nga naman, kay, wholesome man kaya madre. Tuwaram nas kumbinto. Kamo sang mga asawa, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, bisag may pa kayo na mo, nindot siyang naong, nindot pa kayo na mo damit, pero bisag kinsa lang bayhana dito ang gipatungan, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana.
Luod kayo. May kaing patyon. Bisan paglimpyo pa na, bisan na merfyong pa na, ano man, ang iyang sala, mo'y nakahugaw niya. Magmisa ko karon din nahibaw mo, nga ni ako'y mga gipamabdusan din mga tulo ka buok. Nya inyo pag yung anak ang napamabdusan, limpyuhan mo magtanaw sa naong pare, bisag nindot pa kay ko gibutang vismen. Moingong mo, kaluod. Ana, misa-misa bayang, buang-buang dako. Di nakamahadlok mo sulti anay. Ngano man, tungod sa sala nga akong gitago-tago pero naigo ka ni ana. Ang sala purti nang mupatay og relasyon, mupatay na siya og kinabuhi, mupatay og kaugmaon, mupatay pagid na sa atong espirituhanong kinabuhi kay ibutang tanas impierno. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon gid diri tumana gid ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga gihatag sa Dios kaninyo. Ipakita nis mga tao ang maong sugo. Aron makaingon sila kanindot sa ilang Ginoo kay suod kay nila. Nganong masuod man ang Ginoo nato? Kay gituma nato ang iyang mga sugo. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, gitisok sa Ginoo sa atong kasing-kasing ang iyang mga sugo, ato ning tumanon, sugod sa atong kasing-kasing. Unsa may mga timailhan sa mga taong limpyo o kasing-kasing? Unsa man? Una gyud, malipayon og naong. Sige, lingian yung tupad. Ayaw lang pasultiha, lingian lang naong. Tanawa. Sige ko no, pangutan ako na imong tupad. Ingna, sa tanaw nimo limpyo ko? Ingna, tanaw nimo ba, limpyo ko? Kay depende yung nasgatanaw, si Mother Teresa bitaw og Calcutta bisag tiguang na kayto kunuton pa kay naong nya gabaw pag yung lawas katong tiguang na siya ba, pero ang mga taong makakita niya bisag unsa pay ranggo mubaw gyud mutahod gyud nya matod pa nila bisag naa kay dagko kay problema mo smile lang nimo si Mother Teresa murag yung kang mawad-as problema. Ano man limpyo man ang kasing-kasing. Si Pope John Paul II nga karon Saint John Paul II bisan pag takilid na to iyang baba niya galisod nag-isa sa iyang sungkod katong ni Aris Pilipinas pag ana sa sungkod ala bisag naa ako TV agas akong luha kanindo tan-awon ni Pope John Paul II. Kanay inyong tupad tanawa ko nung naong makapalipay ba na nimo. Ana katulo ay kaduha nga timailhan sa tao nga limpyo kasing-kasing magsigi gid nagpasaylo mas mahigugma siya sa nakasala. Kana bitang taong kusog ay manglimpyo, kana bang limpyada ba, limpyado nga pagkatao. Kita ganin siya hugaw, limpyuhan gina niya. Kay di siya katugot nga mahugaw. Muna kana mga tao nga limpyo kasing-kasing maluluyon sa mga makasasala, di gid na masuko. Kamo, maluoy ba mo makasasala? O magyaw-yaw? Mga hugaw mo. Sunod, unsa may timailhan sa tao nga limpyo kay kasing-kasing? Kusog kay na sila manghatag. Manghatag na sila hangtod Diyos katapusan nga ilang ikahatag. Tanawa si Jesus, hastang katapusang tuo siyang dugo, gihatag ngan hinato. Tanawa si Maria, hastang iyang pinanggang anak, gipakulata, gihatag ragid niya sa mga taong mga buangon para maluwas. Tanawa si Mother Teresa, tanan iyang kabtangan, si St. Francis of Assisi, tanan iyang gihatag ngadto sa mga tao. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ilang kinabuhi gihatag. Tanan yun, gihatag. Tanawa ang sugo ni Jesus, kung buot kang mahingpit, uli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Tanan yun, ihatag. Tanawa tong biyuda, nga limpyo kay kasing-kasing, gihatag niya tanan niyang kwarta nga iyang kabuhian anang adlawa. Wika mo karon, ihog ba ninyo ang tanan diha sa kolekta? Ang muhog sa tanan,
limpyog kasing-kasing. Nabi, kamu no, dahil mo katawa-katawa. Ako ning hisgutan tungod kay kining tao nga limpyog kasing-kasing, maningkamot sa siya nga dili magkalisod ang iyang isig katao. Ang iyang hunahunaon kanunay ang welfare sa iyang neighbors. Mo na nga ningos Kristo, higugmaa ang Dios labaw sa tanan ug higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa man tingali usa nato dinhi nga gusto gyud maglisod-lisod. Ang atong kaugalingon ato manginang ibutag hayahay. Bitaw nga naghimo ta ng dako kay dang electric fans babaw. Nga naman, aron mamuhayahay kaysa una dinhi katong wala pa na siya. Unsa may inyong naong diha? Siging ana. Nya mo humili ko gingon ani kataas, hala lingi na dito kakalimuot ba ni kadugay ba ninyang mahuman? Karon tanawa, di ba wa na gid mo na maypay, pero na nagtuay na sang liog. Na sad. Amay lang na kaysa kato mamaypay. Muhatag kita og kuan nino. Nabitay na ingon ako pagso dire, tay dili taga ato ba? Ingon din siya, pader ni anhi jud ko kay mutan-aw jud ko sa inyong simbahan. Pagtan-aw niya, hala kanindot ba ning inyong mga lingkuranan pader? Ngano kanindot ani dinhi? Nako, ibaw kag nganong nanindot ni. Insya, ngano man pader nako tungod sa imong donation siya. Wa pa bi ako ka-donate pader nako to ato pisina yo donate dito. Ay pagpunay daig-daig diha dito donate dito. Pasabot gipanindot Manila gitagaan man tagdaghan nga mga grasya gigamit sa nato dinhi. Munindot yun ang atong kinabuhi basta maghinatagay na ta. Wa nay mangawat, wa nay mangilad, manglimbong, maningkamot na ta nga malimpyo tang tanan. Sige, manindog ta mga limpyo.